and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Kaysa sinugdanan, gaan na siyang pagtagad nga rin ako. Nga sa ato pa. Nga sa ato pa. May gusto na usap siya na ako. Naunsa man ko. Ganun, ingon siya. Ganun, kibati naman kung kami nga niri kami. No, dili ko angay mo bati ini. Dili ko sayop kini. Dako kini sayop. Mao nga, dili ko angay nga magpadani ini. Dili. Oh, may mitawag. Siya kini mitawag. Siri kami. Oh, tidak ko siya tabagan. Excuse me, Dong James. Bayad o triki ni Juanog 2,764. Ang darang resibo ng sigo palihog dong. Ginoo ko. Dong James, Oh, Goryo? Ngano? triki ning bayad dong. Juanog 2,764. Ang pala resibo dong Oh. Oh, kadiyot. Emang cellphone dong Ano mo matubag dong. Pasigid sa nang ay, wala, siri kami. Oh. Pila galing to kaon ining 3,000 Goryo? Darang resibo dong Juanog 2764. Kadiyot. Sabi itong James, pero tingin ko lang. Ah, ang sukli. 236. Sakto ba, Goryo? Ha? At ang hindi ko sa math dong wala mo, ibig calculate lang. Oh, sorry ay. 236. Ah, 236 ang sukli. Pila to dong? Wala ganahan ko ato da. 236. 236. Sapa niya, Goryo. Lain na yung mga nahon na da. Hilom diha. Magdunggan ka sa mga customer. Sorry dong Ano, ginik mga kwato katapusan yung mga gilitok dong. Ano ituyo ni mo manghura ka, uy? Di ako si Tihwal, may gisugas dong James na... Aw! Kung sa guri, ay na di ka diha, Tito Ran. Nantang ichikan ni mo. Bantay kaya tindahan, uy. Kitaan kay kang dong James, di lang nagselfon ka, no? Humangid ka. Di na kayo rin dagang customer ti, oy. Ayun yan, dapat chika dong, uy. Aw dong, day, uy. Humanan ako diri si Tihwal. O sige, unya na lang. Ay, so tila niya, uy. Ang atilang kuri mo unsan, no? Mawara ka. Ay, labaw pa diyos bulsa. Ay, hilo mo, uy. Chismosa ka ron. O sabi na, bang? Ay, unya na lang, we. Unya na magsulti. Ay, so tila lang. Naglinya pa ko diri. Alay, so kita tituran, oy. Pas kita chismosa. Oh, ang igat ba yun? Sa tinaway, ang sana. Ako ikaw kwan-kwati ba? Law, marag padung na gito ganito. Marag mahirada na gito si Dong James ini. Sa to sa'y mahirada. Lagi. Ay, ngano lagi? Kuan, natulala gito siya ganihati. Diyan naghatag ko niyang bayad sa customer doon sa tindahan ba? Ya timing di ay alawag siya. Kuan si madam. Ay, kinsa bang madama, woy? Paklaro pag yan niya, uy, may lahi pa bagong madam. Sige, biri ka ng atong amo. Na si mi ulit tao, o si Minyo. Dong James raman. Oh, si Ray kami? Oh, good. Olo ka di ko. Ala ka niya mo lang. Pagtarong niya, uy. Ikon maon na tinawag na itong gisulti ni Dechil sila ako gabi iban siyang dati. Ha? Saman. Kwan,
Dito ka dito, ay. May chika pa rin ka. Bandong James, te. Hindi ka magsulti. Bagalio, uy, na akong biyahe ni Ay. Kinamutan na ka! Ala ka, pero supo na niya, oy. Ang isi lang ay magbuhi. Di ba isyo? Sulti po ko, eh. Wapagari kang kahada si mo detalye. Istoryahin ako, pero istoryahan po taka ni chismis. Kay, maong kagid di. Di ba katawa buhay kung dili ta magka-chismis, di ba? Mao. Isa lagi kasulti di ba, Goryo? Patay. Don't James. Sakpan tate. Oh man! Tete, yan na magsulting diwasa. Kahit natutyo ko din rin saktan ko. Danghag ka man good! Wala. Naputol na. Sige, bye! Ikatulo na niya na akong pagtawag sa iyang phone. Pero, uwa ganyan to baka. Imposible sa tingali nga iyang silent mode ang iyang phone. Importante niya kini dito sa iyang tindahan. Labi na kung may mga kaila silang customers nga manawag lang kung may order. Pero, ay, shit. Ugod sa makulig istorya ninyo ni Toran de Goryo. Ay, bayan sa mong love life dong James, oy. Bahin sa inyong love life, nga matod pa ni Tikboy na ako. Nga naghiskot man ko lumog sa kungan. O Madam Rica man ko no. Hala, no, dapat nakalapasagan si Tikboy ka. Hindi kita fanan, no? Nay, matayon kayo. May kus dito nang yung bugan, oy. Wa ko'y labot, Goryo. Ug di ko manghilabot kung mag-unsa man mo si Turanding. Ang ako nga oras gali sa ting trabaho, magtarong mo. Kuya ako para bagay gilibak ninyo. Patag lagi akong tibuya ka. Kung screenshot agad ka. Unsa kay kasulti sa to mga suki ug mga customer. Kung mabati mo. Ha? Ug mo na ila makita ninyo. Ha, Goryo? Ako at... Doang. Nag-ngob sa bulsa imong kasulis tong, lagi mo ng cellphone, may vibrate doang. Daghang yung maamo ka ng pag-vibrate doon kung di mo na itong bagon. Mauyog yung tanan-ana doon. Ay, salamat. Ang vibrate yun eh. Nakapauyog sa tinanugan. Pinakapahulong niya. Last na lang kini. Dili ka niya tupagkon ang akong pagpanawag siyang cellphone. Magmahay di ka, Sir James. Tanawa niya. What na pala? Iyan ka-receive ang akong tawagan. Hello? Hello. Sorry. Hello, Sir James. Hello. Abi na ko, dili na lang ko ni mo tubagon, sir. Kuan kining sorry, may nabisihan ako diri sa tindahan. May nabisihan o dili lang ko ni mo buot nga tubagon? Kung ako masayop, ikalima or ikaunom na ba din akong pagtawag ni mo? But it's okay. Kay naka-decide ko nga mag-taxi na lang paingon diha. Aron nga anaon ka na lang ako personally sa inyong tindahan. Muari ka? Oo, sir. And I hope nga inag-abot ako diha na aka. Kay may tuyo ko nimo. Kuan. Pabuta lang ka, sir, ha? May ubos ko nimo kon. Uwa ka diha sa akong pag-abot. Please lang, Sir James. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!